Soon, sa pila na kagabi namong balik-balik ini kanunay ning nagasanyaw nga naman utangan miniini diha ninyo. Di kinahanglan alang nato nadawaton nato ang kinabuhi sa Dios aron ng atong mga ngalan masulat sa basahon sa kinabuhi. Unsaon gali pagpalista sa basahon sa kinabuhi? Una, di kinahanglan nga mutuo ta. Dayon ikaduha, di kinahanglan nga atong pagtuo pangimatudan pinaagi sa bautismo. Gusto na mo igala igsuon. Ang bautismo dili ni sama sa gibuhat sa kasagaran sa Kristyanidad nga ibalhin o ipamimbro ang usa ka tawo nga na silang grupo o reliyon ba. Ang bautismo sa Biblia igala igsuon pangimatuon ni sa atong pagtuo nga dili makita. Ilang ligo na dituo ta nagpabautismo ta ato sabyaan ang mga sala, mga kalapasan ug dunay pagkinabuhi sa bagong kinabuhi ug mualagad ta sa atong Dios, mualagad ta sa atong Ginoo. Magsugod ang parasiya o presensya sa Ginoo sa paglalin sa madaugong mga balaan ngadto sa trono sa Dios sa mga langit sa dili pang dakong kasakitan sa tulo ug tunga ka tuig. Usay kalay suod. Kinsay makalingkawas nga na moabot ang dakong kasakitan ninyo ta. Sa kamudagan ang mga balili kakahuyan sunugod. Ang mga saba, tinubdan sa tubig, mahimo na siyang dugo, kung mahimong pait, sama sa panyawan. Doon ay linog dinhi, linog dito, o doon ay mga nag-ulan nga ice, nga ang kabugaton niya, murag usa ka sako, mga 50 kilos ang kabugaton. Kinsa may makaluwas nato? Asa man tapaingon? Busa mga igala mga igsoon. Sa panahon o sa adlaw sa tawo, angay gayud sa tawo nga mangandam aron nga sa adlaw sa ato ang Dios. Dili ta masugamak sa iyang paghukom o sa iyang kalikot-kot dinhi sa yuta, sa iyang kabuhatan o bisan pa sa tibuok universo.